So for today, nasuguan ko magkagod og lubi. So ginisaya magkagod ko no kay gamiton unya sa usa to itong lutuon unya magbiko mi later. So I will be showing you pero ayaw isundog sa mga bata pa ha kay delikado ni makasama ni siya. So sa mga kaybawra ang pwede mahimo ani. So I will show you. Bye.
magkuha na nung it's a prank. Kita dai. The final product. Yeah. So I'm done. So akong gikuha ang sulod sa lubi. Sa lubi. So mo siya guys. So later mahimo na ni siya og biko. So sa mga bata o sa mga dili kay baw mo kagod ayaw mo panundog nako kay baw nako. Actually that is my second time pero nag-practice jud ko adto. Okay, so thank you for watching.